kaigsunan, kumusta kamong tanan sa ngalan sa pagtulunan nga PEDM, ang Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Kinasingkasing kami nga magdapit kaninyo sa pagpamati nining sa katakna nga tulumanon ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanghinaot nga nakapagpahaluna na kamo sa inyong nahimutangan. Banusab sa inyong tagsatagsa ka mga radyo aron sa ingon niya na mo inyong magamit inhigaw na karon sa atong pagtuon. O kami magapanghinaot nga panalangin ni Master iyang ipaabot sa inyong kaugalingon ug hatagan kamo niya sa kapiskay, kabaskog sa inyong mga panglawas. Labaw tanan sa pagambadasigon sa inyong mga hunahuna aron sa ingon niya na hapsay ang inyong pagtimbang-timbang inyong mga kamaturan. Nga mo ikapagpalangat diya kaninyo mga kamaturan nga puro lang nakasulat sa Biblia ug kun may mga basahon man nga mga referensya nga mong gibasa kana aron dili supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon padayon nga patalingugan dinhi sa Sibihan sa Kabusis Power Radio sa oras kita sa 5 lungtad hangtod sa lasay sa sayong kagabion. O sa Kidapawan mabatian kini sa Ronda FM sa Teleradyo sa oras alas 5 hangtod alas 6 sa matag Domingo kana. O ninihiyo na karon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro sa PEDM. Kinusab si Brother Danilo Nakwa. Kumusta ka ninyo mga kahigalan ng mga kaigsuunan? Kininyong alagad sa kahanginan, Evangelista, Brother Jiggy Macarayo, nga mo'y usa nga makig-uban sa pagtuon sa kamatuoran aron among ihatod ya kaninyo. Ug aron dili sa paglangay, ihatag ko kamo sa kauban ko pang mga ministro. Kumusta kamo mga kaigalaan ng mga kaigsuunan? Kini ang inyong alagad sa kahanginan, Brother Jason Lopez, makiguban kaninyo karong taknaa aron sa pagisgot sa kamatuoran ug magpaila pa ang ubang mga ministro. Kumusta mga igalan ug mga kaigsunan, kinyo ang alagad sa kanginan, Evangelista Brother Jisrael Macarayo nga mo'y usa nga magiguban ni takna aron sa pagpadayon mga kaigsunan magapaila pang uban pang mga ministro. Kumusta kaniyo mga kaigalan ug mga kaigsunan, kini ang alagad sa kanginan, Brother Lucio Lopez Jr. magiguban kaniyo sa pagtuon sa kamatuoran ug karon magpaila pa ang usa ka ministro. Kumusta ka ninyo mga kaigalaan o kigisunan kini sab si Brother Romira Makamus. Tabayayong sab karon sa pagkatud kaninyo sa kamuturan aron makapadangat kanato ngadto sa kaluwasan. O karon ibalik ko kamo kang Brother Hermogenes Macarayo aron sa paghisgot sa tema. Ninigyo na karon mga kaigalan ug mga kaigsunan atong binabati po namin ang bagong kasama sa PEDM, Ma'am Lilia Tuunan, ang General President, National President, and founder sa organisasyon ng ICAGC. Magandang hapon po sa iyo, Ma'am, at sa iyong buong sambahayan. At gikumusta usab nato ang atong legal counsel, si Attorney Pampilo Agbong. Mayong hapon kanimo, Attorney. O gining higayon na karon mga kahigalaan ug mga kaigsuonan ang atong pagahisgutan unsa ang angay nga buhaton sa tao para maluwas sa pag-abot sa adlaw sa paghukom. Pero sa dili pa nato kana hisgutan ang atong tema nga importante karon kahaponon, Brad Dani, ato sang susihon kung unsa ang sistema sa relihiyon nga PEDM kung ang atong hisgutan ang legal nga mga pamagi. Brother Macarayo, kini atong association, ang PADM, kung Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated, kasi kani ka legal nga association nga narehistro sa Securities and Exchange Commission kanitong Marso 6 ka tuig 2024. O gaduna kani tulo ka katuyuan nganong gi-pastar o gi-mugna kining maong kapunungan. Una, pagpakailap sa pagsalig diya sa Espiritu Santo nga nagpakatao o sa espirituhanong pagtulunan sa pagkamatinuoron, pagkamaunungon, pagkamatinud-anon o pagkamalulot. Ang ikaduha, paghupay o pagpagaan sa tawhanong kasakit, pinagi sa pagtambal sa espiritual o sa medikal nga paagi, ngadto sa mga nagkinahanglan o sa pagbuhat o mga galamiton, may tungod sa kahimtang sa baba, gikan sa mga dentist, pinagi sa mga pagbansay. O ang ikatulo, pagmugna og mga sangang buhaton sa misyon kutob sa mahimo o kutob sa matukod. O ang importante usab nga artikulo nini kan sa artikulo 10 ang paragraph 4 nga kwalifikasyon sa usa ka membro matud pa
adunay maayong baruganan diha sa katilingban o nagbaton sa kinaiya sa pakigangay o pagsinabtanay sa ubang reliyon. Sama kini ang atong katuyuan sa atong pagkatukod dining PADM Brad Macarayo. Mao kana og ang usa-usab ka dakong responsibilidad o buluhaton sa mga anaa sa PADM mao ang pagpakaylap sa pagsalig sa mga tao diha sa Espiritu Santo. Labi na kay doon natay dakong palaabuton nga kinahanglan pangandaman sa tao. Nga kung unsa kana, mao kana ang adlaw sa paghukom. Pero susihon ta sa Biblia, Brad Jiggy, doon na bagyod mabasa sa Biblia nga aduna gyoy atubangon sa tao nga paghukom. Aduna ka na, Brad Macarayo, niya ito pagkabasahon na nakasulat sa mga taga-Roma, Kapitulo 3, versikulo 19. Karon nahibalo na kita nga bisan unsay gisulti sa kasubuan, kini gisulti ngadto sa mga anaa sa ilalom sa kasubuan. Aron ang matag usa ka baba masapungan ug aron ang tibuok kalibutan mahisikop ilalom sa paghukom sa Dios. Busa aron ang tibuok kalibutan mahisakop sa paghukom sa Dios, muna ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Pag-abot sa adlaw sa paghukom, ang tibuok nga kalibutan mailalo man na sa silot o sa hukom nga ipakanaog sa Dios dinhi sa kalibutan. O gibasa ni Brad Jiggy ang King James Version, basahon ko ang pulong sa Dios, giingon na. Karon nasayra nato nga ang tanang giingon sa kasuguan, alang kanato nga ang mga Hudiyo nga nagakinabuhi ilalom sa kasuguan, busa dili kita makaingon nga dili kita silutan. Ang tanan nga niya sa kalibutan manubag sa Dios tungod sa ilang mga sala. Roma 3:19. Mao lang gyapon nga sitas nga gibasa sa kauban nga ministro. Busa pag-abot sa adlaw sa paghukom, nga silutan na sa Dios ang tanang mga ania sa kalibutan, ang gitumbok mga makasasala nga silutanan. Walay kaikiyasan. Walay bisan usa ka lugar nga nia sa kalibutan nga didto mutago ang tao. Buti pasabot nga muikiyas siya aron dili siya mahukman. Nakasulat na sa Biblia. Nya sa Mateo 5:18 wala bay pagasayloan sa kasuguan, ang tanan na gikudlit gibutang tulpok diha gyud ka mosangko. Unsa man na pag-abot sa adlaw sa paghukom. Ang pangutana, mauni ang pinakapangandamanan sa tao dinhi sa kalibutan. Una, mga kahigalaan, susihon ta kung unsa ka kuyaw kung maghisgot kita sa pagsilot sa Dios sa tibuok kalibutan. Balik lang taw ta sa kagahapon nga nahitabo. Karon rabaya ta nga ani ining panahon na karon nagpuyo dinhi sa kalibutan. Daghan pa ang nag-una kanato nga dinhi nakapuyo dinhi sa kalibutan. Sa wala pang atong panahon karon, sa una pag yung panahon atrasan ta, kining kalibutan nga atong gipuy-an nakasinati na ni tibuok nga naong sayuta nakasinati na sa paghukom sa Dios sa niaging mga panahon. Kung asa kana nga panahon ang atong gisgutan, nagtumbok ta sa panahon ni Noe. Din si Noe usa ka tawo nga grabig pagsalig sa Dios ug pagtuo. Nagkinabuhi siyang matarong diha sa Dios sa mga mata sa Dios. Unsay prueba ni ana Brad Jason? Basahon ta sa Hebrewanon Kapitulo 11, versikulo 7. Tungod sa pagtuo, si Noe sa napasidanan siya sa Dios may tungod sa mga sa mga hitabo nga wala pa nakita, mitagad sa pasidaan ug iyang gibuhat ang arka alang sa pagluwas sa iyang panimalay. Tungod niini, ang kalibutan iyang gihukman sa silot ug siya nahimong manununod sa pagamatarong nga pinaagi sa pagtuo. Busa si Noe, usa siya katawo nga matarong. Unya, grabing pagtuo ngadto sa Dios. Grabe pagsalig ngadto sa Dios. Magkinaunsa man ang kalibutan. Basta naa siya sa pagtuo, pagsalig sa Dios, nagkinabuhi siyang matarong sa mga mata sa Dios. Gibuhat niya ang matarong binuhatan sa atubangan sa Dios. Sa plano sa Dios nga hukman ang kalibutan, giingon ni Pablo, nga ang kalibutan iyang gihukman sa Dios. Pero si Noe,
Luyo ni anang tanan nga hukman sa Dios ang kalibutan sa silot. Si Noe iyang gipasidan-an, pagbuhat Noe og arka para maluwas ikaw og ang imong panimalay. Grabe, ang gibuhat sa Dios, ang balos ba sa pagkamatarong ni Noe og sa iyang pagtuo og pagsalig sa Dios. Hukman man sa silot ang kalibutan, hukman sa Dios, pero may tao nga iyang gitagaan, gipahibalo, unsa ang buhaton para maluwas. Niadtong panahon na ang gihatag sa Dios, mao tong gipabuhat niya, gisugo sa tao nga nag-alagad niya si Noe, buhaton ang arka para maluwas ang iyang alagad nga si Noe ug ang pamilya ni Noe niadtong panahon na. Ug ang gibuhat ni Noe, grabe, ngano, gituman pa niya ang iyang katungdanan isip usa ka magwawali. Ang pagkamatarong ni Noe, giwali niya kinahanglan ang tao magtarong. Niadtong panahon na kay si Noe, usa ka alagad sa Dios ug ang iyang trabaho magwali. Unsay prueba ni ana Brad Lucio? Aniya atong basahon sa ikaduhang Pedro 1 bersikulo 5. Mao ni ang nakasulat, Brad Makarayo. Ang nakaraang kalibutan wala kaloy sa Dios. Bisan tuod giluwas niya si Noe nga magwawali sa pagkamatarong kauban sa 7 ka mga tao. Sa diha nga gipalunupan niya kadtong kalibutan sa mga dili Dios nun. Mao kana, Brad Makarayo, ito nabasa. Sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia, sa gibasa ni Brad John Lopez, sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia, tinaw nga si Noe nagwali sa pagkamatarong o si Noe magwawali sa pagkamatarong. Buti pasabot. Niadtong panahon na si Noe iyang gisangyaw ba? Iyang giwali niadtong panahon na ang kapait lang niadto bradani. Ang kuan lagi kay dili ka parehos nato karon nga Wala social media. Oo, kung magwali ta bradani perting bagaa magkabati. Imo yung personal lang itong una, tagsasagsawan mong dool. Oo, mabati tas radio station plus napay cellphone, Facebook, makita ta daghan ang mga pila ka mga tao nga maglantaw sa programa. Pero yung gibuhat nato karon. Oo, naa pag yun ang YouTube pareha sa atong programa, makita ta sa PIDM Universal. Oo, yun. Oh, so daghan ang makalantaw sa atong gihimo nga pagwali. Si Noe sa una, Panahon ni Noe, portiging lisura. lisod kayo ang makadungog katurang iyang gikasulti o katong naas duol niya nga sa panahon siyang pagwali. Dili kayo, magwali sa slayo, magbaktas sa siglay kayo. Oh, unya walay mic niya atong panahon na. Way, mapoy sa kenan, Oh, baktas po. so dili bagal gyud ang pagsangyaw ni Noe sa unang panahon, pero luyo niya ang tanan, gituman niya iyang responsibilidad. Gani si Apostol Pedro gisgutan niya nga si Noe magwawali sa pagkamatarong sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kung magwawali si Noe sa pagkamatarong, mao kana ang gibuhat ni Noe, mao na nga siya giluwas sa Dios, pinaagi ni atong arka nga siya ra po'y gipabuhat sa arka para maluwas ang iyang kaugalingon ug ang iyang pamilya. Pero pag abot ni adto nga gihukman na sa Dios ang kalibutan, pinaagi sa baha o tubig, gipalunupan niya ang kalibutan, 8 ra gyud ka tawo ang naluwas nga gi-record sa Biblia. Sa mabasa sa Biblia unsay prueba ni ana Brad Rome. Ang priba na Brad Makarayo atong basahon ni sa unang Pedro sa iyang kapitulo 3 bersikulo 20. Nga kaniadto wala man nagpanuo sa diha nga sa mga adlaw ni Noe ang pailob sa Dios nagpaabot. Samtang gibuhat pa ang arka nga niini pila lamang kabuok. Sa ato pa 8 ka tawo ang naluwas latas sa tubig. Sa nabasa nga nakasulat sa Biblia, tinaw, 8 ka tawo ang naluwas latas sa tubig niadtong panahon na. Kung ang naluwas niadtong panahon na 8 ra pamilya ra gyud ni Noe, sakto ang naa sa nakasulat sa Hebreo hanon 11 bersikulo 7. Gipabuhat sa Dios si Noe sa arka para maluwas ang iyang kaugalingon ug ang iyang pamilya. Nasayod na ang Dios daan nga ang mga tao dili manumbaling, dili mutuo, dili mudawat sa kaluwasan nga mong arka niadtong panahon na. Ang gihatag adtong panahon na, luyo ni anang tanan nga silutan sa Dios ang tibuok nga naong sa yuta, ang tanang nanimuyo gisilutan, pinaagi sa tubig,
nga milunop sa tibuok naong sa yuta, walo ra gyud katao ang naluwas. Unsa di ay ang gihimo sa mga tao sa unang panahon. Ang gihimo sa mga tao sa unang panahon, lingaw sila sa ilang gustong buhaton. Libre sila sa ilang buhaton. Ngano, tawhay kayong panahon, okay kayo, wala may kayong pahon. O siya itong buhaton, buhaton tani ngano. Ay, sus, kanang giingon nga adlaw sa paghukom nga hukman sa Dios ang niya sa naong sa yuta, ngang kaluwasan arka, adi sila mutuo. Ngano man, ay, lingaw sa mga kalingawan o lingaw sila sa ilang mga buluhaton nga gibuhat sa unang panahon nga dili naman ikahatod ngadto sa kaluwasan. Unsay prueba ni ana Brad Israel? Niatong basahon Brad Macarayo diri sa nakasulat sa Lucas kapitulo 17 bersikulo 26 lapos ta ngadto sa 29 gingon, maingon sa nahitabo sa mga adlaw ni Noe, maingon man usab unya sa mga adlaw sa anak sa tao. Sila na nagpangaon, sila na nag-inom, sila na nagpangasawa ug na nagpamana hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka ug ang lunop miabot ug gilaglag silang tanan. Maingon man usab sa nahitabo kaniadto sa mga adlaw ni Lot, nga sila na nagpangaon ug na nag-inom ug na nagpamalit ug na nagpamaligya ug na nagpananom ug na nagtukod og mga balay apan sa adlaw sa pagpahawa ni Lot sa Sodoma gikan sa langit giulan ug kalayo ug asupre ug niini gilaglag silang tanan. Sa nakasulat sa Biblia panahon sa mga adlaw ni Noe, ang mga tao lingaw kay sila na nagpangasawa, na nagpamana, unya na nagpanginom, na nagkaon, asa man to nga mga maoy naingnan nila nga ilang gibuhat sa unang panahon, nagkaon sila, nag-inom sila, na nagpangasawa, na nagpamana, unya way kasayuran sa pagsulod ni Noe sa arka og sila gipang-anon pinagis baha ulunok. Ni adtong panahon na ang mga tao nangaon sa mga gipangbawal sa Dios. Ang mga tao nanginom sa mga gipangbawal sa Dios ni adtong panahon na. Unya ang uban pod panahon pa sa panahon nga gisilutan sa Dios ang Sodoma Gomora. Naa pod sa panahon pod ni Lot, kay si Lot naa man nagpuyo sa Sodoma. Ang sistema ni adto sama gyapon sa gibuhat ang mga tao na nagbaligya, na nagpamalit, nagtukod og balay, na nagpananom, mao gyapon ang gibuhat sa mga tao sa panahon ni Lot, na nagpangasawa, na nagpamana, na nag-inom og na nagkaon sa mga bawal nga gidili gyud sa Dios giniadtong panahon na. Unya sa diha nga mihawa na si Lot, mibiya na sa Sodoma, nag-ulan gikan sa langit sa kalayo og asupre og nangahanaw silang tanan, gilaglag silang tanan, sa nabasa nato sa Biblia. Duha ka hugna nga pagsilot sa Dios, pero mas grabe ang panahon ni Noe, ngano man tungod kay hurot man ang tanang mga tao tibuok naong sa yuta nga nagpuyo kutob sa dunay kinabuhi niadtong panahon na nga nagkamang sa yuta og naa sa yuta. Ang nahitabo ni adtong panahon na gumikan kay kato pagsilot sa tanan nga mga taong magkasasala, si Noe, motong giwali ni Noe ang pagkamatarong. Si Noe nagkinabuhi nga matarong sa mga mata sa Dios. Nganong gisgutan ni Kristo, atong Ginoong Kristo ang pagkaon ug pag-inom nga mga bawal? Ang pagkaon importante na para sa tao, ang pag-inom importante para sa tao. Pero doon na lang yoy tumong ang atong Ginoong Kristo nganong gisgutan na niya. Para nga ang tao isilsil sa alimpatakan sa tao o sa una-huna asa dapit ang gusto sa Dios nga angay buhaton sa tao. Kung kana lisod man tungod kay ang atong nasa una-huna mao ang atong pagbuhat sa gusto sa atong kaugalingong una-huna, pero gitumbasan na sa Dios sa unang panahon ang kagustuhan sa tao nga magkinugalingon ka nga supak naman sa Dios og dili ka mutuman sa kagustuhan sa Dios nga magkinabuhi kang matarong og ingon man nga imong buhaton ang imong responsibilidad nga ikaw nangalagad sa Dios. Pag-abot sa panahon nga nanginahanglan kag kaluwasan, luwason ka sa Dios. Pero ang tao nga dili manumbaling sa kagustuhan sa Dios, sama sa panahon ni Lot nangahanaw silang tanan. Mao gyapon sa panahon ni Noe nahanaw silang tanan. Ang pangutanan sa duha ka mga hitabo nga grabe nga makapanlimbaut sa atong balahibo. Kuyaw nga hitabo
kun atong lantawon makahaladlok kun lantawon nato ang kun atong aninawon ang nahitabo nila sa unang panahon. Ang pangutan, katong nangalaglag sa panahon ni Noe o panahon ni Lot, tungod ba kay dunay kakulangon ang Dios? Dunay kakulangon ang mga alagad sa Dios? Ang tubagwa, sama sa panahon ni Lot o panahon ni Noe, unahon ta kang Noe. Sa panahon ni Noe, way nakulang sa Dios. Kay ang gibuhat sa Dios, gipahibalo niya ang iyang alagad, nga si Noe, nga magwawali sa pagkamatarong. Gitug-an niya ni Noe ang kaluwasan arka. Giwali pud ni Noe ang pagkamatarong og ang kaluwasan niya itong panahon. Gihatagan na silang pasidaan sa mahitabo. Naa sa tao ang kabasulanan. Dili na mabasol ang alagad sa Dios, labaong dili mabasol ang Dios. Sa panahon pud ni Lot pod, mao gyapon. Bisan tuod og mubo lang nga panahon ang gibuhat sa una gani usara ka gabi nisayo pa yun sila. Sayo pa yun silang namahawa sa Sodoma. Gabi hapon pagod sila niabot. Ang gisugo nga duha ka anghel. Gipadadaan man nagduha ka anghel si Lot para pagluwas ni Lot og sa iyang pamilya. Bisan pa ang iyang mga manugang. Ha? Gipasidan ana daan. Unsay prueba ni anak Bradani? Ang problema na ito, makaplagan din sa basahon sa Inesos, sa Kapitulo 19, versikulo 12 hangtod sa 14, ngunit niyang pahayag nga itong basa. O bingon ang mga tao kang Lot, doon na ba ikaw dinhi kauban? Mga umagad nga lalaki o ang imong mga anak nga babae o ang tanan nga imo sa syudad. Ipagula sila nining dapita, kay pagalaglago na mo, kining dapita kay ang pagsinggit nila, midangad kayo sa tubangan ni Jehova. Busta si Jehova, nagpaanhi ka na mo, aron sa paglaglag ni ini. Unya, migula si Lot, o nagsulti sa iyang mga umagad nga nagpakasawa o sa iyang mga anak nga babae, o siya mingon kanila. Panindog kamo, pahawa kamo nining dapita, kay si Jehova magalaglag ni ining syudara. Apanalang sa ilang mga umagad, siya magaingon. Siya maingon nga daw, nag-tiyaw-tiyaw lang. Busa sa panahon ni Lot, di-warningan. Kung panahon si Noe, nag-warning si Noe sa mga tao, ron maluwas. Sa panahon ni Lot, doon nag-ipadala nga mulaglag sa syudad. Pero nagpasidanan sila, ang gipasidanan ni sila ni Lot, o gingon si Lot nga pahawa mo din kay laglago ni sa Diyos, kinilapita. Panangya mga umagad, kitungwa mo to, nag-ingon lang, basi nagtatiyaw ra si Lot. Masawagi sila mo kuyog. Oh, busa niya tong panahon na, gipasidanaan. Duha ka lalaki ang nagpasidaan ni Lot. Pasultihan ang iyang mga umagad. Unya ang tanan nga mga iyang mga anak nga babae o ang mga anak nga lalaki ipagula sila ni adtong dapita. Prueba nga duha ka na ka anghel gipadala. Hapon pa na miabot na sa ang gibasa ni Bradani 12 man og 14. Basahon ko ang kapitulo 19 lang gyapon bersikulo 1 ug 2. Og ming abot ang duruha ka manulunda didto sa Sodoma na sa pagkahapon na og si Lot naglingkod sa ganghaan sa Sodoma og sila hingkit-an ni Lot og mitindog siya sa pagdawat kanila og mihapa siya sa yuta og miingon siya. Busa karon mga Ginoo ko, gipangamuyo ko, gipangalyupo ko kaninyo nga muhapit una kamo sa balay sa inyong ulipon ug mupabilin kamo sa tibuok nga gabii ug manghimasa kamo sa inyong mga tiil ug sa pagkabuntag managpamangon kamo ug magapadayon sa inyong paglakaw ug sila mitubag katong duha ka manulunda o anghel. Dili kay sa dalan lamang mupahulay kami sa tibuok nga gabii. Butong sa tangtong hangyo na kung basahon na didto gyud sila ni dayon sa didto sa balay ni Lot. Niadtong panahon na gisugo sa duha ka manulunda, sultihi ang imong mga anak kay ugma mo sayuta sa paggikan niini. Kung imo nang basahon gikan sa bersikulo 1, lapos na pagbasa sa bersikulo 38 ang istorya ni ana pagtalikod ni Lot niadtong panahon na uban ang iyang duha ka anak ug ang iyang asawa ug si Lot. Upat sila kabo kay wa man tumutuo tong iyang mga umagad para kanila nagtiaw-tiaw raman si Lot. Wala nila gi seryoso ang ilang nadunggan nga pasidaan ni Lot ni atong panahon na. Kay kato silutan sa Dios. Motong pagtalikod nila sayo sa angit-ngit pa. Kay pag-abot nila nga nakagawas na sila sa yuta sa Sodoma, mao may pagsilang sa adlaw, ayag naman.
Unya ang balaod adtong panahon na dili sila ipalingi sa ilang likod. Ang gibuhat sa asawa ni Lot kay nilingi man siya. Mao to nga siya naapil sa pagkalaglag ni adtong panahon na og nahimo siyang daw haligi nga asin. Wala makauban, wala makakuyog sa kaluwas nga naluwas ni adtong panahon na ang asawa ni Lot. Duha ra gyud ka anak og si Lot ang nakalingkawas. Ngano man, kinahanglan kag unsa pud ay ang ipabuhat sa Dios, kinahanglan pud nimo nang buhaton. Kung unsa bay mga patakaran nga ipabuhat sa Dios, kinahanglan sundon sa tao. Ingon ana nga atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Unsay nakuhang leksyon? Ang makuha natong leksyon mao ni duha sa panahon ni Noe. Kung nito pa lang ang mga tao ni Noe, bahalag di makasakay atong arka tanan basta kay nituo lang yun sila. Problema na to nganong gamay rang arkang gibuhat. Sa ato pa, nituo lang yun sila luwas ni atong panahon na. Sa panahon po ni Lot, og mutuo lang gid pod ang mga tao ni atong panahon na, ay daghan ba 50 baya nang giingon baya ni Abraham baya pinasugdan. Kung Ginoo kung makakaplag ani mga syudara og 50 ka tawo, laglagon ba ni sa dili tungod sa 50 ka tawo. Ginoo kung 40 na lang ka mga tao, laglagon mo bagdayon, dili gyapon tungod sa 40. Mao ba na istorya baya diha? Unya paghuman hantom ni atra si Abraham sa pagpangutana kung napulo lang, laglagon mo ba dili gihapon kay naay napulo nga nagbuhat sa pagkamatarog. Hangtod kay wala man gyud, mutong nakadumdum na lang si Abraham nga ang iyang parente pag umangkon nga si Lot o mao to siya ang kuana nga mao na lang to ang luwason sa Dios. Ang gibuhat sa Dios kay iya mang dayonon kay usa na man lang gyud ka pamilya si Lot raman, mao tong gipanadag anghel. Mao to'y nahitabo sa kasaysayan panahon sa gisilutan ang Sodoma Gomora. Ang resulta, unsa? Wa magtiaw-tiaw ang Dios iyang bahad. Wa magtiaw-tiaw ang Dios sa iyang bahad nga palunupan niya ang tibuok kalibutan, hukman niya, silutan niya, panahon po ni Lot, wa gyapon magtiaw-tiaw ang Dios. Ang problema kung ang mga tao ihulog nila tiaw-tiaw ang pasidaan sa Dios. Mao man na karon. Anda kong problema. Naunsa na kaha? Sa atong panahon karon nga nabasa nato nga hukman sa Dios ang tibuok kalibutan. Huna-hunaa si Pablo wala pa ni anang panahon na. Roma 3:19 nga atong gibasa. Si Pablo labang wala pa sa panahon ni Noe. Pero nga nung nag-istorya pa si Apostol Pablo, doon na gitay pangandamanan. Ato man na karong susihon kung naa bagyod, kita bagyod nahitunong anang giingon ni Apostol Pablo nga ang tanang nias kalibutan muatubang sa silot sa Dios. Atong tanawon sa nakasulat sa Biblia. Ato sang susihon, mga kahigalan ug mga kaigsunan. Didto ra ba kutob ang silot sa Dios gipakanaog panahon ni Noe og panahon ni Lot? Ang tubag dili kay didto ra kutob. Do na pay dakong palabuton. Dumdumo nato si Pablo apostol sa atong Ginoong Jesucristo. O gumikan kay apostol sa atong Ginoong Kristo, kung nakasultis Pablo nga may atubangon patang paghukom sa Dios dinhi sa kalibutan, didto kana gikan sa atong Ginoong Kristo kay atong Ginoong Kristo nagpasidaan nga duna tay dakong palaabuton ang gitawag og dakong kasakitan nga wala pa mahitabo. Dili na mao ang gipasabot nga ang nahitabo sa luno panahon ni Noe og ang nahitabo sa Sodoma Gomora. Unsay prueba ni anak Brajigi? Yang prueba itong pagabasahon na nakasulat sa Mateo, Kapitulo 24, versikulo 21. Kay unya, maabot ang dakong kasakitan nga ang ingon, wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan, hangtod karon ug dili na gayud mahitabo pa. Mo na. Kung panalitan ka na, lunob. Kung panalitan mao ka na ang katong nahitabo sa Sodoma Gomora. Unsay giingon? Wala pa mahitabo sukad. Kanos agisultis atong Ginoong Kristo, pagtungha na niya sa kalibutan, kauban niya ang iyang mga alagad, mga apostolis, ug ang iyang gipangtawag panahon nga nakabig sa pagwalis sa mga apostolis. Pag ingon nga wala pa mahitabo, muabot unya sa ato pa. Humana ang kalaglagan sa mga tao nga gilaglag sa Dios sa panahon lunop o sa panahon dito sa Sodoma Gomora. Laini nga dakong kasakitan nga atong sagubangon. Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, anda man na bata ni anak. Kanang dakong kasakitan pag abot anak, ready na bata. Unsay angay natong buhaton mga kahigalaan.
Dili nato angay nga atong awaton ang gibuhat sa mga tao nga wala mutuo o gipakabaliwala lang nila ang pasidaan. Bahin sa kaluwasan, duha, may kaluwasan. Sa paglaglag Sodoma Gomora, ang pagbiya sa Sodoma Gomora maoray kaluwasan. Unya panahon ni Noe, pagsulod sa arka maoray gina ang kaluwasan. Sa mataglaglag sa Dios sa kalibutan matag hukom, may kaluwasan nga ipahibalo sa Dios nga mao nang angay nga sundon sa tao. Mao po na ang angay natong pangitaw. Kabantay mo mga kaigalaan nga niingon, andam na bata. Kung andam na ta, nakakaplag na bata sa kaluwasan para ni anang panahona. Mao na siya. Dumdumon nato nga ang tanang mga pasidaan baya karon ni na baya nato na ato ba? Karon nasinatian na baya nato. Kanang dakong kasakitan pag-abot ana, may mag-una ra bang mga sinatian sa tao nga mao kana ang mga ilhanan nga nagpadulong na ta. Hapit na ta moabot sa dakong kasakitan. Unsay prueba ni anak Brad Jason? Aniya karon ang prueba Brad Makarayo. Basahon nato sa Mateo 24 bersikulo 6 lapos ngadto sa 8. Og makadungog kamong mga gubat, og mga dungog-dungog mahitungod sa mga gubat, pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan, kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo. Apan dili pa kini mao ang ang katapusan, kay managubat ang nasod batok nasod, ug ang gingharian batok sa gingharian, ug mahitabo ang mga gutom ug mga linog sa nagalain-laing dapit. Kining tanan maulamay sinugdanan sa mga kasakit. Busa sa nakasulat sa Biblia, may tabo ang mga gubat, nasod batok nasod, maggubat, unya nang sinatian man nato na karon. Unya mao nang mga kusog nga linog, mga kagutmanan, mga katalagman, mga kalisdanan. Pero matod pas atong Ginoong Kristo sinugdanan lang ni sa dakong kasakitan kinahanglan gyud ni mahitabo. Ngano man pagpadumdum lang ni nato karon nga nias kalibutan nining atong kapanahonan karon nga dili ta angay magpabayan-bayan. Kinahanglan pangitao nato asa ang gihatag sa Dios nga kasiguruhan pag-abot ni anang dakong kasakitan ang adlaw sa paghukom. Mao na ang atong siguruon niining panahona karon. Karon atong tan-aw nahitabo na ang paghukom nga makalilisang duha raman ka lungsod ang silutan panahon ni Lot. Duha raman Sodoma Gomora raman. Ang kinatibuk-an gyud nga tibok kalibutan yuta nga gisilutan sa Dios gipalunupan pinagig tubig motong panahon ni Noe. Kini karong dakong kasakitan nga wa pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Mao na ni nga dili gyud bisan pag tampuhon pa ang katalagman nahitabo sa kang Noe o katong nahitabo sa panahon ni Lot. Nagiluwa si Lot o giluwa si Noe ni ato panahon na, tampuhon pa to, ipuno pa ang mga katalagman karon gubat nasod, batok nasod, mga kalisdanan, di pa makalabaw o di pa makatupong. Labang di kalabaw ni anang dakong kasakitan. Ngano man, tungod kay pag-abot ni anang dakong kasakitan ang mahitabo sa kalibutan. Kung sa panahon sa lunop, napuy-an pa paghubas na tubig, naalaga po'y pagdaghan sa tao, kini karong dakong kasakitan, bisan pang kalibutan nga atong gipuy-an, anaw ning tanan. Pinaagi sa kalayo nga hilabihang kainit, unsay prueba ni anak Brad John. Anya Brad Makarayo, ato lang basahon sa ikaduhang Pedro 3, versikulo 5, ngadto sa 6, ug ikaman nato sa 10 hangtod sa 12. Sila nagpakabuta sa tinuod nga butang nga mao kini nga sa karaang panahon pinaagi sa pulong sa Dios dihay mga langit nga naglungtad og usa ka yuta nga naumol gikan sa tubig og pinaagi sa tubig nga pinaagi niini ang kalibutan nga naglungtad kaniadto gilunupan sa tubig nga og nalaglag. Apan pinaagi sa maura usab nga pulong ang mga langit o ang mga yuta o karon naglungtad gikatagana alang sa kalayo ginatipigan alang sa adlaw sa panudya o sa kalaglagan sa mga taong dili Dios nun. 10. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan ug unya ang mga langit nangawagtang uban sa dakong dinaguok ug ang mga kasugdanan sa kalibutan
mga tunaw sa hilabihang kainit ug ang pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat nga aniani ini. Sanglit kining tangang mga butanga pagatunawon man sa ingon. Pagka kinahanglanon gayo di ay nga magkinabuhi kamo nga balaan og pagka-Dios nun. Nga magapaabot sa usab og magpadali sa pag-abot sa adlaw sa Dios nga tungod niini pagaduslitan og pagatunawon ang mga langit ug ang mga kasugdanan sa kalibutan, mga tunaw sa kalayo. O busa sa nakasulat sa Biblia tin-aw sa gibasa sa kaubang ministro. Giingon nga ang karaang kalibutan gihukman o gisilutan sa Dios, gipalunupan sa tubig o gilaglag mo tong panahon ni Noe. Apan mo na giingon ni Apostol Pedro, pinaagi sa maura usab nga pulong ang mga langit ug ang yuta nga karon naglungtad gitagana na sa kalayo, gitipigan sa adlaw sa panudya sa paglaglag sa mga taong dili Dios nun. Sa una tubig karon kalayo na. Oh, ang gamiton sa Dios unsa day mahitabo pag abot ni ana nga silutan na sa Dios ang kalibutan, unsay mahitabo sa langit ug sa yuta ug sa mga butang nga ania sa yuta binuhat sa Dios o gibuhat sa mga tao. Sa gibasa sa bersikulo 10 munang giingon sa nakasulat sa Biblia, unya ang tanan nga mga nga ania sa yuta giingon nga pagasunugon sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia ang tanang mga buhat nga nanini. Mga buhat nga atong nakita karon nga gibuhat sa Dios og ang gibuhat sa mga tao. Unya pagatunawon sa hilabihan nga kainit sa atong nabasa sa nakasulat sa Biblia. Unya giingon nga ang tanan pagaduslitan og pagatunawon ang langit og ang kalibutan matunaw sa kalayo. Mauna nga kaning dakong kasakitan, mauna ni ang paghanaw sa Dios sa kalibutan ug ang nakasulat sa Biblia pag-abot niya duha ka mga kasakitan o duha ka hukom nga makalilisang unsa ang katong gitawag lunop og kini karon nga dakong kasakitan matod sa atong Jesucristo ang adlaw sa paghukom nga atong atubangon kita rabay nagatubang ni ana mga kaigalan ug mga kaigsunan. Unsay mahitabo sa kalibutan matunaw sa ilabihang kahinit. Mahanaw mo nay giingon sa nakasulat sa Biblia nga ang panahon nga atong giatubang karon mas kuyaw pa ni kumparar sa lunop sa unang panahon. Nganuman sa panahon sa lunop dili pa apektado ang mga isda sa unang panahon. Pero kini karong panahon na nga kalayo ang mutunaw sa kalibutan, ang isda apektado na. Apil sa paghanaw ug ang mga tao hanawon sa Dios. May prueba ba gyud kita ni anak Brad Rumi nga mabasa litra por litra? Doon na gyud Brad makarayog. Nga itong basahon nga Biblia kini ang pulong sa Dios sa nakasulat dinhi sa Sipanya kapitulo 1 bersikulo 2 hangtod sa 3 nagaingon dinhi. Miingon ang Ginoo laglagon ko sa hingpit ang tanang naa sa kalibutan, ang mga tao, ang mga mananap, apil na ang mga langgam, ug ang mga isda. Laglagon ko ang mga butang nga nagatukmod sa mga tao sa pagpakasala. Ingon man ang mga makasasala, puuhon ko, gayud ang tanang mga tao sa kalibutan. Ako ang Ginoo ang nagaingon niini. Busa ang tanang tao puuhon. O sayunan ka na. Ang mga mo'y hinungdan sa pagkadautan sa tao, puuhon, apil na isda, hanaw, tanan. Ngano man? Kung ang isda apil, ngano? Tungod kay bisan pa ng tubig, di na magsilbi sa kalayo, ngano man? Hilabihang kainit. Pag-abot ni anang panahon na matunaw, guba ang kalibutan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Naraman na og mo to, depende raman na sa pag-interpretar na to. Pero ang matag usa nga gituohan nato do na gitay sang kuanan, kanang finishing line ba? Kung moingon ta karon nga dunay pagkakuan nga ang nasipyat ang mga PEDM, katungod na sa paglantaw o pagpaminaw sa uban. Pero tuwa raon niya sa katapusan. Mailhan ang gisulti nato kada isa kay duna mangyoy sang kuan. Dunay masipyat ug dunay mahusto.
Ang ato lamang paniguroon nga ang Dios maoy nagmando og nagsulti kanato. Unsay dangatan sa kalibutan. Basta ang gibasihan sa mga ministro sa PED kung Biblia ang isgutan, Biblia ang atong gibasihan. Kung maingon mi nga ang kalibutan matunaw, langit mawagtang ug ang yuta matunaw sila bang kainit, ang kalibutan Biblia ang nag-ingon. Ikaduha lamang mi nag-ingon. Unang nagsulti si Apostol Pedro, ikaduha ang Biblia, ikatulo lang mi. Pero adtoon na to, si Pedro raman, apostoles raman, kamo raman, pero atong tan-awon sa Biblia. Ato nang adtuan ang atong ang Dios tan-awon ta sa nakasulat sa balaang kasulatan o Biblia, tan-awon ta. Kung hisgutan nato ang nakasulat sa balaang kasulatan, kung hisgutan nato ang nakasulat sa Biblia. Brad Jisrael, tan-awon ta sa nakasulat sa Biblia. Sa ang pulong sa Dios, tan-awon nato. Unsay mahitabo o dangatan sa kalibutan, pag-abot nga sunugo na, hukma na sa Dios, pinaagi sa hilabihang kainit, pinaagi sa kalayo, may mabilin pa ba sa kalibutan? Brad Jisrael, wala. Wala na gid Brad Macarayo. Ang kalibutan pagalaglagon gid Brad Macarayo. Yatong basahon diri sa nakasulat sa pulong sa Dios sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 1 kama 3 gingon sa pagpahayag, pamati laglagon sa Ginoo ang kalibutan hangtod nga dili na kini kapuslan. Sa bersikulo 3. Gingon nini sa bersikulo 3 gingon, malaglag gayod sa hingpit ang kalibutan ug wala na gayoy mahibilin nini, mao kini ang giingon sa Ginoo. Busa ang nabasa, tin-aw, malaglag ang kalibutan ug di na gyud mapuslan. Nag-ingon ang Ginoo, laglagon ang kalibutan ug wa nay mahibilin. Unya unsa man? Muna siya nga ang ato na Ginoo naman ginag-ingon. Laglagon ang kalibutan, di na mapuslan, wa nay mahibilin. Dili kay si Pedro lang. Biblia ang atong gibasa, ang nagsulat sa ika-2 Pedro 3, 5 ug 7, kama 10 ug 12 si Pedro, pero ang nagsulti, ang Dios gyud mo ay nagsulti nga ang nakasulat sa Biblia nga ang kalibutan laglagon di na mapuslan ug wa nay mabilin. Niyan ang panahon na. Unsay nagpaluyong rason? Tungod kay ang kalibutan na ilalom sa tunglo sa Dios. May prueba ba gyud kita, Bradani? So, kinaipriba niya na Brad Macarayo ka na makaplaga na ito din sa basahon sa Isaias sa kapitulo 24, versikulo 6. Tungod din ang tunglo mo ay naglamoy sa yuta ug silang tanan nga nagpuyo sulod niya na hingkaplagan nga sadaan. Busa ang mga pumuluyo sa yuta na nga sunog ug jutay lamang ang mahibilin. Busa mo kining gisgutan ang tunglo mo mulamoy sa yuta mo sunog sa libong kalibutan, pero ang nakanindot kay hingon nga dunay jutay lamang mahibilin. Ano pangitaon? Nindot Bradani kung maapil ta ni anang jutay. Jutay. Munay paningkamutan sa munay giingon nato nga andam na bata. Ato na bang nakaplagan ang jutay lang nga mahabilin. Kung pananglitan karon nga ato man ang nabasa, kung pananglitan buhaton na sa Dios. Kwaon tanang pananglitan kung buhaton na sa Dios. Ang paghukom ug tumano na niya. Ang pangutana, asa ka dalhoon ka nang mabilin. Kaya ang kalibutan, wa na may mabilin. Unya, ang kalibutan di naman mapuslan. Ang kalibutan matunaw masilabihang kainit pag abot sa adlaw paghukom. Atong tan-awon asa ka na nga makauban ta nang matawana ba? Na may mabilin pero diri sa kalibutan wa na may mabilin. Kay ultimong kalibutan wa na may mabilin. Kay matunaw sa labihang kainit. Sa nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan, ikabila pang tunglo Brad Jiggy ang muhimong musunog sa tanan nga niya sa kalibutan ug ingon man asa kalibutan nga atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Mao ka nang ikatulong tunglo Brad Macarayo niyang prueba atong pagabasahon ang nakasulat sa ang bugna sa iyang kapitulo 12 bersikulo 14. Mingagi na ang ikaduha katunglo. Ania karon ang ikatulo katunglo maabot sa madali. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan tin-aw nga ang ikatulong tunglo maoy muhimong mutunaw sa kalibutan ug muhimong walay sulod ug wala nay mabilin sa kalibutan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia ikatulong tunglo. Unsa ba ang tunglong gipasabot Brad Jason?
Gubat yun. Makarayo. Aniya tumabasa sa Isayas 42 versikulo 25. Tungod niini iyang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat ug kini nakapasilaob kaniya sa iyang maglibot apan siya wala masayod niini ug kini nakapasilaob kaniya apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Busa kusog sa gubat ang gitawag nga makasunog sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Busa kanang gitawag ikatulong-tunglo musunog sa tanan nga ania sa yuta nga pagalaglagon sa Dios og ang kalibutan matunaw niya na pag-abot kana sa ikatulong gubat sa kalibutan. Ang unang gubat nga nahitabo July 27, 1914. Ang ikaduhang gubat nga nahitabo September 1, 1939 hangtod sa 1945. Ang atong atubangon, ang ikatulong gubat sa kalibutan, mauni ang giingon sa atong Jesucristo. Dakong kasakitan ng ingon, wa pa mahitabo, sukad sa pagkatukod sa kalibutan, kay kung kini mahitabo na, ang kalibutan hanaw man yan ang panahon. Mauna, mga kaigalan ug mga kaigsuunan, ang ato karon nga sistema ani asa kata dalon sa Dios. Mauna ang ato karon nga paningkamutan ug atong kabuton. Kung asa na wa gitay lain nga kapaingnan, kung giluwas sinuwi sa Dios nga iyang gialagaran. Way rason nga niining panahona nga atong giatubang hukman ang tibuok kalibutan ug matunaw. Pag-abot sa adlaw sa paghukom, walay rason nga dili ta luwason sa Dios. Ngano? Ang paningkamutan lang nato nga atong makaplagan ang nagkahiusa nga tulo. Kinsa? Ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Mabasa man na diya sa Biblia sa Kristohanong Katilingban sa Mateo 6 sa footnote, mabasa man na diya nga nagkahiusa, gusto sa Dios nga nagkahiusa. Ang tao maingon nga ang Anak ug ang Amahan nahiusa diya sa Espiritu Santo. Unta mahiusa ta ni adtong mga tao nga mabilin. Kung asa dadon katog, asa ang ilahang kapalaran o dapit nga dadon sila sa Dios, aron malikay sila sa pagtunaw sa Dios sa kalibutan pag-abot sa adlaw sa paghukom, nindot og makauban ta niadtong mga tao. Pero kung asa kana, kung asa ang gikayusahan karon nga sa pag-abot sa ikatulong gubat sa kalibutan ang adlaw sa paghukom, kung kinsa ang gitudlo nga gikausahan nga manluluwas nga gipaila, wa gyoy lain Espiritu Santo gyud. May prueba ba gyud kita niya na, Bradani? Ano na kinay pribanan na Brad Macarayo o kana makaplagan na itong pahayag din sa Juan sa yung kapitulo 14 versikulo 15 hanggang 17 dito na lang sa Cebuano version ang ato tang basahon katong The Passion version sa Biblia pero malangan naman ta ibaton Litso na lang. Kung higugma kamo kanako inyong pagatumanon ang akong mga sugo ug ako mga muyo samahan ug kamo iyang paghatagan ug laing manlalaban nga magipag-uban kaniyo hangtod sa kangturan nga mao ang espiritu sa kamaturan kang kinsa ang kalibutan dili makadawat tungod kay kalibutan dili man makakita kaniya ni makaila kaniya apan kamo makaila na kaniya kay siya magapuyo man uban kaninyo ug manha siya sa sulod niyo. Sa English version gitawag kani siya og manlalaban man ni sa itong gibasa karon espiritu sa kamaturan mao kani ang Espiritu Santo sa English version. Busa mauna nga Espiritu Santo nga manluluwas nga gipadala sa gibasa sa The Passion. Busa ingon ni ana si Kristo ang atong Jesucristo mismo mo ay nagtugaan nga ang Espiritu Santo manluluwas. Pag-abot sa panahon siguradong wa nay makaon ang tao. Yan ang panahon pag-abot sa katulong gubat sa kalibutan. Wala, grabe, gutom ang mahitabo. Yan ang panahon na may lang og pareha sa nahitabo sa Sodoma Gomora. Kumuingon ta karon pananglitan unsa gyud ay mahanaw gyud ay pag-abot yan ang panahon na sa dihang gihisilutan ang Sodoma Gomora unsa man day mabasa sa Biblia nga giingon man na sa nakasulat sa balaang kasulatan ika-2 Pedro 2 bersikulo 6 giingon kung sa iyang paghimong abo sa mga lungsod sa Sodoma ug Gomora sila iyang gihukman ngadto sa pagkawagtang o gihimong panig-ignan alang kanila nga magkinabuhi nga dili Dios nun. O panig-ignan sampol man to. Gihimong abo, wa na maposle unsa gyud nga ang giingon na gyud pinakakuyaw na, wa pa mahitabo bisan pa kato nitabo sa Sodoma Gomora, nagpabilin man ang kalibutan, pero karon wagtang ang kalibutan pinaagi sa pagtunaw sa Dios, pag-abot sa katulong gubat sa kalibutan. Pag-abot ni anang panahon na,
og inanay nga wala nay makaon, ibukbo ang kalisdanan sa naong sayuta. Pag walay makaon, unsay paglaom sa tao? Wa na balay paglaom ang tao, ang tubag naa. Kung may paglaoman ang mga tao, kay dunay manluluwas nga nagpadala sa atong Ginoong Kristo gipahibalo, may paglaom sab. Kay ngano man, may pulong sab nga maoy kalauman sa tao kung moabot nga wa nay makaon, unsay prueba ni ana Brad John? Anya atong basahon sa Kapitulo 4, versikulo 4. Sa Mateo. Sa Mateo 4, versikulo 4. Apan kaniya mitubag siya nga nag-ingon, naisulat na, ang tao mabuhi di sa tinapay lamang, kundili sa matagpulong nga magagula sa baba sa Dios. Busa sa nakasulat sa Biblia, tinaw. Sa gibasa nga adunay giingon nga pulong nga magula sa baba sa Dios. Mao nay kalauman. Moabot man ang panahon nga walay makaon, ang kalauman nato ang katong pulong nga magula sa baba sa Dios. Ang pangutana kinsa kaha nga Dios niining tulo. Ang mopagawas ug motudlo niya na. Ang mutubag ang atong Ginoong Hesukristo. Kung kinsay iyang itudlo, ang Espiritu Santo ra gyapon. Unsay prueba ni anak Brad Romy? Ang prueba niya, Brad Macrayo, at basahon din sa ang pulong sa Dios, din siya nakasulat sa Juan, sa iyang kapitulo 14, versikulo 26. Nagaingon din apan kung makagikan ako ang magdadasig, nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan. Puli kanako siya ang magatudlo kaninyo sa tanang butang ug magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Busa, ang mutudlo sa tanang mga butang, Espiritu Santo. Busa kung siya may mutudlo sa mga butang, klaro nga ang mutudlo sa mga pulong, Espiritu Santo ra gyud gihapon. Unsay prueba ni ana nga mabasa nato sa Biblia, Brad Jezreel? Niya Brad Macarayo, atong basahon diri sa nakasulat, mao ra gyapong Biblia ang pulong sa Dios sa Episo kapitulo 6 bersikulo 17 gingon sa pagpahayag. Ug gamitan ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan. Gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo nga aron ikasukol batok sa mga kaaway. Busa, basa sa nakasulat sa Biblia, ang pulong gipakasama og espada nga gihatag sa Espiritu Santo, sa iyang tagaan, sa atong nabasa, sa iyang gitudluan, sa iyang gihatagan. Gipakasamag espada ang pulong sa Dios gamanan, Hebrehanon 4, versikulo 12, ang pangutana. Kung moabot man ang gutom, kamatay, labi na, ang gira o gubat, labi na ikatulong gubat sa kalibutan, unsay kagamitan. Sa pulong gipakasamag espada, Brad Dani, nga ang muhatag Espiritu Santo mo ay murilis o muhatag ni anak. Sumala sa itong makaplagan sa basahon sa Hub, sa iyang kapitulo 5, versikulo 20, sa tinggutom, magalo siya kainimo gikan sa kamatayon o sa gubat, gikan sa kagawom sa espada. Usa ang espada, nagpakasama ka mo ka ng pulong sa Dios, magalos ka na kayo sa panahon sa gutom o sa gubat. Busa, Kamatay. busa mauna, kinsay muhatag o murilis? Espiritu Santo mismo. Base sa gisulti ni Pablo, base sa gisulti sa atong Ginoong Kristo. Ang paningkamutan lang sa tao, pag-abot ni anang panahuna nga makaplagan ka, nga ana-ana ka, gitudluan sa Espiritu Santo og nakadawat ka sa mga pulong nga ihatag sa Espiritu Santo para pag-abot sa adlaw ni anang panahuna duna kay magamit proteksyon sa imong kaugalingon pag-abot sa tukma nga panahon. Karon atong susiyon sa nakasulat sa Biblia. Una, makadawat ka sa mga pulong, matudluan ka sa Espiritu Santo, ug makadangat ka sa pag-alagad sa Espiritu Santo. May prueba ba gyud kita ni ana nga dunay pag-alagad diha sa Espiritu Santo, Brajige? May prueba gid kita ni ana Brad Macarayo. Ni atong pagabasahon ang pulong sa Dios sa iyang Roma kapitulo 7 bersikulo 6. Apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa sa nakasulat sa Biblia, ang importante makapangalagad ta sa Espiritu Santo ug makadawata sa pag-ampo nga ihatag sa Espiritu Santo nga siya mismo mo ay maghatag sa pag-ampo para sa iyang mga alagad o mga tao. May prueba ba gyud kita, Brad Jason? Ana agad Brad Macarayo. Atong basahon diri sa Judas 1:20. Apan kamo mga hinigugma,
kinahanglan managtubo diha sa inyong balaan uyamot nga tinuuhan pagampo kamo diha sa Espiritu Santo. Klaro gid kay Brad Macarayo. Doon ay pag-ampo sa Espiritu Santo, sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat sa kalibutan mo abot ang adlaw sa paghukom. Paningkamutan sa tao, una, makakaplag ka. Niadtong pagtudlo sa Espiritu Santo, makadangat ka pinagi sa pag-alagad nimo. Tudluan ka, makadawat ka sa pulong nga ihatag sa Espiritu Santo. Og ang buluhaton sa mga alagad sa Espiritu Santo, pagpakailap sa pagsalig dia sa Espiritu Santo, unsa may mahitabo udangatan sa kalibutan, moabot man ang adlaw sa paghukom, ikatulong gubat sa kalibutan, paningkamutan nakalagad ka sa Espiritu Santo. Ang buluhaton, ang pagbantayog sa balita sa Espiritu Santo sa 1 Pedro 1:12, og ang tao makadangat sa gitawag og timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan, Efeso 4:30, kung asa mabutang sa pinadayag City 2 og 3 diya sa agtang pag-abot sa paglaglag sa mga tao nga niyas naong sayuta ang mahiagom musugot ang tao sa dili, ang mga taong walay timbre sa Dios de silang agtang pinadayag 9:3 og 4. Kung asa tadalon didto tadalon sa gisaad nga bag-ong langit ug bag-ong yuta diin nagpuyo ang pagkamatarong. Munang giingon nga walay mabilin sa kalibutan kay didto ka mandadon sa gisaad nga bag-ong langit ug bag-ong yuta. Laktod pagkaistorya bag-ong kalibutan. Munang naa sa background nga among gipabati. Mga kaigalan ug mga kaigsuonan, wala naman kami oras. Hinaot nga inyong nasabtan ang mga kamaturan nga among gipadangat diha kaninyo og timang timbangon aron sa inyo na makahukom kamo nga magpasakop sa PDM sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat sa kalibutan. Kini ang inyong alagad sa kanginan, Brother Hermoines Macarayo, uban usab sa akong kauban nga mga ministro. Kinusab si Brother Danilo Nakwa. Kiniusab si Brother Jiggy Macarayo. Kiniusab si Brother Jason Lopez. Kiniusab si Brother Gisril Macarayo. Kiniusab si Brother Lucio Lopez Jr. Kinusab si Brother Romy Rama Camus, mayong kaninyo dagan salamat sa inyong pagpaminaw ug mayong gabi kanatong tanan.